di mahibaw ka na di panggagaw. Buhalagi o birthday song nimo. Matag tuig, isip pagsaulog sa atong adlaw na tawhan, atong gihandom ang gasas kinabuhi nga gihatag kanato sa Ginoo. Karon atong pasalamatan ang atong mga ginikanan ug kadtong tanan nga nahigugma, nag-amuma ug may gugmaong Dios, ikaw ang nagbugna sa tibuok katawhan og nakaila sa matag usa ka namo. Nagapasalamat kami kanimo alang sa kinabuhi ni Arlie Nicole kinsa nagsaulog karon sa iyang adlaw na tawhan. Panalangini siya sa imong gugma og sa panaghigalaay. Diin siya motubo sa kaalam, kahibalo ug grasya. Mahigugma unta siya sa iyang pamilya ug magpatinud-anon sa iyang mga kahigalaan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Nga ang Dios manalangin ug magbantay kanato. Amen. Ug ang makagagahom nga Dios manalangin kanatong tanan sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, nanginig siya o ingon man hatag kaniya ang pagkawa sa kanunay. Lagad kanimo o ingon man magsangyaw sa iyong mga pulong. Kini tanan akong pangayo pinaagi Kristo ang Ginoo. Amen. Love, love, love. Happy birthday